kakak pemilik ia si Muhammad. Salam Nabi sekalian ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina lo yung Nabi usiminar ka siguro Ramadan na ayat pagi tu mana solat ada naga. Itu tu nak lagi kepasangan tasimi dari kira kena berramadan, ayat penuh berramadan. Kata lagi dia gini kau untuk dia kena pemakai le aku sa istar. Dia taruh kapi le aku kanu lah berkanu di kita di ke kau. Oh, nana kepasangan sobera puasa kita detar ya dulu dia kakan dia pernah kainom lagi nggak lawas na katon dan lagi nggak lawas na ayah itu gendera lawasnya kena berpangan dengan gaib na andin ni niat dry orang sosok pelaya iku lawas na gitu kap ke kulap sutau awai dia kap ke di Erosa beger. Kalau di sini pamumulan na ini ada izin na di pagtu na pamumulan. Itu ibaratnya. Pamamakili ko niyo sang kaya mapunto ka ta'lim tanong. Kakak di awal marra semua aku sadar Pak Iwayan. Artinya kan anak dia kamu mengurangkan maririm di mana nunganan. Sige na ba pagunuta ko tinaway ka okay sokar sa dero kapag dia siminto. Nakanapan na ya. Lagi ko mo kita kami ya sunjuk uling tang. Oh ay. Natiga ka na melumbet ano ka bawa ta ka sa tarakay. Kau tu. Nana ayak kepikir tanah kagi sansa kap kerasa nakala abula sa kekuangan. Kau tahu. Sansa kala akap kerasa nakala abula sa kekuangan. Lagi dia enggak iya inalu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya na kataballahu bi kulli qadam. Ilai no sare nang kuta qadam aya qadam na palo. Na waktu Nabi o igir Ramadan na seminar ka na pelala ke iba pada tanolo melag de mana mitembeli dulu ya pak ko man ya mitembeli de pada tanolo melag oh dapat na bumi de sa parasute si tomiana Nabi kulli qadamin na umani salak qadami lakadina saragun at tiari maasimba ay prisa sa langit. Sama nuto, na upama ka ayam ini lakad ka sa kaya lalag ka mawatang ka, iderpa. Mawatang na kapupunan niyo. Na dugatos lakad. Amin lakad ka. Dugatos lakad. Na dugatos amin lakad ka. Namini dia petar sa langit aya akia simba ngaku Allah nasiko sultu dua geto seraguna pala palet nutu tiarima oto yana ni sabab pagi enggak iya kasiminari gira Ramadan nasan sa kita kakiram paing kau nasong kau kakagiging enggak iya kala iya ni arga malay arga so salakan akilakan kasih adi so sate mana berida adem penaton oh malay arga giwata salaka dia digeng ya begair kalang na berida ya nana ayam ana niyan nagi mo ta sate mana lakad kana libutan sa dia kita kalakad na malad ni arga digeng ya berida Aw makan lo makan na ayari sultan yan na surga. Na subrin na andi ka kanang ayari sultan yan na
Di mamudi magagetsa toilet, kadi benar di beliau. Oh, lagi ti mga ibaratian. Aya resulta ula kadenta na surga. Na aya resulta ini na isang utama mga opisinera na riu. Kauto. Wa yakunu ma'i tahta al-'arsh. Nasadja seminar ati Nabi ku Ramadan na imbagay kana promise. Ama katindig so alungan na mauri na aya ko ipugubay ko kabubuan waras wa mawdala. Sama nuto nasadya misi minar saya na makatindig so alungan na mauri na mitundig kita kaso Nabi si ko kabubuan waras. Tada kabaya yung langon na mailay niyo so Nabi niya personal? Ditano ditero na Nabi kasigurado kawaya tero atang rason na madakla rason ng kanusin. Owan. Mana niyan na pagningo ko Allah mi pagubay tano sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa ko kabubuan waras na midudu bitano niya ko surga. Nah, igira tigo Nabi Ramadan na upipi inga sa inaka. Na pipi inga sa amaka. Oh. Ibarat yan na adna kataw na nagingay matitimo na adna amayan no na anade amayan. Okay ke? Adna inaiyan na adna daa inaiyan. Na so da amayan nagu da inaiyan nagu adna amayan nagu adna inaiyan. Nakapakay man nakapipi ang nakasina kagusiya maka miya matay. Nakapakay pa nakapipi ang nakasina kagusiya maka ada silang panamatay. Kenapa ya po kapipi nga kuloks ka na uya guyir ka api ang matay. Nakapakay na di pipi ang joloks ka. Awa. Mida ba jokit? Nauko no pipi nga sina kagusiya maka saging kay Ramadan na kisam pairaka so pangilelen wal alimu wa anaka filuhu fil jannah na sadya tawatigu Nabi pipi aniyan sinena siya mayan na ipramisakan aaya ko surga ke surga na kanatigu Rasulullah sama nuto na upipi nga suluks ka ina kagusiya maka ibarat yan na aya pakapti na kanahina lagi do mga ragaw masakano mga raga na pakapti niyo so inayo ang ginawa kano ina na imanto na miraga ko na dikad ni manto paninindian lango na kan bahala pakatuturugan nina kaya mo ipugaw akarkana tubil ka aya buwa ipuginawa na pusa ka. Nah sekarang semua musuh mga wata mama na ama genep ka di mama sayro sa ni mama sayro. Genep ka pa mangintagun. Sa kaya Ramadan na istambay ka no sa kami. Na ukunong gulo ula ang kauto na aya ami sulda ka ko surga na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay din na ada mga bai lagi do mga watatan mga raga absu ni rananan. Ati kina ina ama igiraga ko ina pagkatulog ko dengan ino ka katawa ka juga paninindaan. Hindi nga wata magaga. Tinak nakatawa ka din. Miya katurog si ina na usiya mayan. Taki di ba kayo niya piya katurog si ina na usiya mayan ka? Ano ba siya ipatiwaga iyan? Owa. Aryo. Imiyaw takyan sa dua katawa lukas. Ano ba siya ipatiwaga iyan? Namiya kapya-pya mawisil sto. Kaya man to ito yun, inipang siya ti guru sa marantaw, apakapipi ang anukon, pipi ang anukon na, man to napakaturugan nina, ang wama, kakaksakan ni ba halalangon. Namiya katurug sa mga lukas na tagin, iba ka, swalla, buta ala. Apiyaw da pisokan yan, nakakamakamadudu nga, parang buta na pisokan. La ilaha illallah. Nama di penuto ka di maging bitira ini gede ka sa ginga pengaku ko na di man namia makatwa-to araga na di ketok. Oh ay nam mga wida ka to.
Toy, kada begina didiskus yung tanong, ipiniliptan oro na nakaanap ke bulungi so kauriyo. Ha? Atau nak niya kada kalap kelino yan na ayugin yakap ke dimi-dimi yang ya beridu. Nah, mano kan cakap pasin atau nak bini nak timbang nak cakap pasin. Ikat waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam nasadun sabai apakah pilihan yang sigarumanian sama doktor nasib manai aadri sa mga bai. Ibaratnya nas kanu mga bayo aya kada kalan kanu na anda deru pa en sa walay. Ana mga karumanian na ukulu subai na iman tuwa ramadan apakat pilihan ka sumama. Pama nakidmatan ka sumama. Ibaratnya na detare ibaratnya na hindi kasi mayroon sa asar. Napingiraw ka binian. So napamani pelituin na ka. Oh gitu. Padito sa kapilambi-lambing sa karuma. So napamani pisiwaw na ka. Bamatay man sa karai. Gitu mga eksabulay o pa ma. Owa. Nasipare, kaya mangulo ko sa ito. Napagiro sa ni Sanja kiluto ka, kiluto. Ah? Mata, biar ka pepegi ngayon di bilang nga panelo ko sariyo. Apa dito? Nah, abinian. Tahu nasubuga sebentar kuningan. Itu biti mga ibaratian. Balik pun daw kado ka mga kuha na yan. Mana niyan na sokap keligatan no kuwasiat na uditan no itulad na di kesabutan. Itulad tinuaya. Makakanap man sa karumang ha. Natigat man na putirawi kay ni abinya namay nanto na sulutan na kaakimon ka plancha ang gudin. Kau tuwa. Testing ini wa ya makumakan noong. Oh, api testing buah api dingin ni taros. Pero kay karo mga pagkakatakawi ka testing buya. Ayo. Nah. Makatirawi ka no nagyaman nakita lawas yan nakipagay manabi niyan baka makipromisal. Gi ayyuma mara'atin khadamat zawjaha. Pamana khidmatan kasi karo mga ino to nakatoni ang tunay kana iarga o ayamanan yan na kapilpinga ko mama o di na kapila po ingaw kapag pernah pamsalan ka na inado yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyumam ra'ati lamasa zawjaha saan sabay at Nabi Aigila pumanakita lawas sumama na pamasalan ubay lawas udato na makapiyo na ginubay dato na umang ko ni satiman ami pasalubay ko lawas sumama makapiyo ginunumama na pagkakalim subay sa 70 ka kilo bulawan sa ikuan mabudala. Mana satiman o ka pasalan? Ha? O nga ba yung mamilyonaryo ka, no? O ay na kulintang nga sigaro mga yun. At atay man, aduga ka nangakuan. 70 ka kilo ang bulawan. Ha? Allahu Akbar. Inshallah mga bay, punyatan niwanan. Alhamdulillah. Inna Allah la tunagi mo tuwa la yaqbalu min al-amali hatta yakuna khalisan wabtubiya bihi wajha. Api masalan kasi karo mga namay kadibwi kelas na dibubuli niya. Yado nga umanisa ka pasalan na 70 ka kilo. Na pumasalan kasi karo mga na mawid ka sa karata sa bubulupin. Umana kakadibagan pa. Si Binte si Binte times 2 pero tapos wala ka na tingnan pag itong 70 man tumakaisa
Nadib nabutu belas ka buka piai dia di setiman. Gitu. Ayah pernah kapum seling aku mama nak kailangan yan. Jika pakai ubang apa seling so mama dia kailangan. Ibaratnya kami ako makan natutulong di ka rumah ang lulunga. Kasi pa rin tutulong no. Apo asa napiyo ko abi niya paginaw ka. Hinangay no. Paginaw ka ka pumisala. Itigin na ino kayo ni baka betul. Tingin na paginaw ko di isa. Kagito na din na buwan sana ka pagaw kitsa marsyal lo. Ariyo. Bilangan niya man. Paginaw ka ka pakabalinis ka sa mga loksa. Hindi mga ibarat yan. Mana niya na miyakat paginaw kaya kita ko na manap ketuk na may pukul ka na kayo tubugoy. Mamuti di siya di utu. Masa lagi. Malak-lak din. At hindi mo kaya kakabubabay ko mo dulian na niya lak-lak din. Na ayaw perlu berkuan. Buat ka? Kami akan buat lagi siya gitu. Lagi apa? Tidak tahu nak sudah kini. Isa. Yan na sangka na mapapenuh ka bisa bulawan na di ka nakatawan. Jadi mga ibarat yan no. So ayaw mana niya na ayaw ka kita bisa beli ko amal tanong na ipagkikilas tanong. Insyaallah. Nah, kadi ka bisa timan na urasa ka niya ka at na semua na kan sa ibigan. Pinaka-importante. Belingan anak kan naging Ramadan kaadun ini bgira kana subject matter guru tanwaya agya si Syekh Muhammad adna pangli tanong ira sumid su Rajab sumid su Sya'ban sulud su Ramadan di ba sumid pangli tanong ay pustano pen Allahumma barik lana Rajaba wa Sya'bana wa ballighna na samatian Ramadan. Ayam ano to? Namiro ta ya Allah pakam barakatangkar kami surajab dia enggak Rajab. Nagu ya Allah napakam barakatangkar kami Sya'ban. Nagu ya Allah narampain kami kako Ramadan. Nah, ayah question ro wati kita no. Adiro di pagi stadion. Kaadi mana mga katero nabi ya. Pipiran nabi bro amiyo sa di liga pagi stadion. Opa maka-escape mo sa sentence. O di na-escape mo sa jumlah. Na opa maka-escape surat. Na ayaw kita kapag kita nga kupanglinga na ya Allah napakambara katangkar kami surajab naguso Sya'ban na ayamala napagni na mer kapakambara katangkar kami sur Ramadan. Di ba gitu? Okay. Dahil kaya pa ko kita pang ni Rasulullah napakambara katangkar kami surajab bagu Sya'ban na rampain kaming kako Ramadan. Ino dia no to pang ni apakambara katangkar kami sur Ramadan. Nah, okay. Ijabah. Ditanong ko sembago. Gumini raw sunabi ya Allah, napakambara katangkar kami surajab, kasurajab na kanabum beberakat. Aya osto na mga alay belas sudi di kapagamal. Gumini raw napakambara katangkar kami Sya'ban, na aya mata na Sya'ban na kanabum beberakat. Bedi na mga alay balas. Okay, nagumini raw rampay kami nga ko Ramadan, kaya kanaba kailangan na Rasulullah ipangani inian apakang barakatangkar kami sa Ramadan, kaso Ramadan na automatic abarakatag na nanaulan-ulan. Kaya siya buta na ito? Oh, anda na din na? Babarakatan. Auto. Anto na uno niyo kita kababarakat o Ramadan. Adna wata kaaraga di sembayang di pelutang na wasiat. Oh.
Ada watak manguda din sembayang. Lihat tiduna lami gerami din bungutan yang mak yang din sembayang. Nomanggu sumanga watatan no mga raga na lango na besa marata. Ditaw nim besa na din sembayang. Din pelutangan. Kaya naman namara na mga alimaya ikapakala magkain din pelumak. Okay, nagumakasul ko Ramadan, nakagin sa Ramadan na berakat. Nagwakit majikaw Ramadan na. Nasumiyong sa masjid cuma ada kenataw na ilay ka langwa na raga. Adik sumba yang kaya mau ulam makadidempat sa masjid. Nakuli-ari di. Ayo mau una. Allahu Akbar. Anda di first at-tarawih. Na ila yang kakak ayah dikeketeda sa masjid na mga bayi. Kuritan o mga mama. Disiraro dikeketeda. Disira ni melalawan na antay mapay mo kena. Dan ni melalawan na antay mapay sambayang nga. Di melalawan na antay mapay sandal. Di melalawan na antay mapay pasbi. Ada penampilan katua-tua na memberi sepen. Ya kapia. Mana ni nasara kalawan na nga na panggukitan niya nuto. Oh, insyaallah ta'ala. Na ayah semua sa masjid na petuba tetanong. Na upama na petuba ti mawija silepong adi siraro di silepi. Oh ay. Ubay kasi mantigan tiga post tanong. Na ini post yan na susurat yan na tigin na starting at taraw yang imanto. Iya, kiyada-kada na kami. Okay. Ay mga nalalag na ilang man ang kota di simbayang. So mga masjid tanong sa giyang kaya tunay sa ini ka barangay giyang kaya kasati man ni masjid ito talo nakalati man na masjid iyo kapa ada na ilipta te pati man na masjid iyo napatati man na masjid iyo na perataya kanwa lango na masjid iyo na apiaan tunad na waktu na di kepenuh apia di mata di na nagapenuh. Okay, na perataya ka na hira Ramadan na kepenuh. Kaya nakagip meding berakat ng Ramadan. Gitu kaya betul sa Syahrullahil Mubarak. Ulan na berakat. Nah, ikadua kamu berakat kaya Ramadan. Nasutaw akatawan kad na miskin na bubukit kepediin. Apa yang suka kepin ada? Benar apa kau tusiran perkara bisiran ada kaya kasda. Ayah kada kena napa-napa. Bada kan mampu napa biasa hidup. Nah mana lihat na gitu nih kapagintau niya natin mana kita kapakasda niya penuh bang kapakat kepian. Nama kalutang berjaga itu inuan na wida kan yang mana iku niya da panco. Iku niya da star. Iku niya sa dagang bugid. Iku niya da pasteur. Awida kan dia to. Ngayon ada kararaginan lagi na pengurau kada na kararaginan na perkara ni sa Ramadan na pengurau kada ya Allah. Limo kaniyan to ni Ramadan nami. Ani ni patanya na ayat sulden niya na ulan-ulan na barakat. Na andi ka suldo Ramadan na ilayang kasuwada ya miskin na panik kakaon kakomplito margas ada mga sedaian ada mga litrian kompleto sa kape with nitib ada pada beri dia na bebetugan niya sa pina tadinya ka di pagemug ya kompleto sekalian engkay no nakagisumi lecho Ramadan na pimberakat yan na sukarar ginan na kaya luwaluwagan. Tahu niag demi awe udah. Allahu Akbar. Kata lu akan beberapa kata gaya Ramadan. Nah pada kelagian gaya meranau. Nah dua kelasian gaya meranau. Meranau amada demi tengu. Aku meranau pantari tengu. Oh. Ayah ko na pantari tengu na malay gago maginawa. Ayah ada lemay tengo, nape keto, ligeto, keketo. Ito bituin sa ada lemay tengo.
Oh, madal mi tengok. Kenapa pira bermadal mi tengok? Kain ni madal mi tengok atau mata nak gina jumpa magtiin. Tiada enggak sapu. Oh ay. Kenapa pira madal mi tengok? Katero unutu. Ino biti sa madal mi tengok ka uman ipagangay na kaon na miya kukutin na tengok yan. Oh. Ah? Hey. Potare. Semua yung makapian jadi magatos kanino ka mapita mo. Ah, natigil na yung kinipamadian na. Oh, yun na. Asungap manggi karuman niya. Asungap man sa mga tungan niya na putre. Ba na margas kasampasin. Subusuy pelanud na. Nakagilangon lagi na ya. Kaya sa kanutan. Na ayaw ituturo na madalami kuwan. Madalami tengok. Tola nanilay niwa anay nang inakon. Ako miniro ka putre. Nakonjo mga magato subuh na anak ko miyuko tasaya. Dari nga. Da, langon na kukut na langon. Saya langon tako na ini beturun mabua. Iya dalam itang swimming pool. Oh. Api yang ia tay sotongan ini na ada labutian no. Niya lig na niya pika to. Na, katawani kababarakato Ramadan. Na aya kababarakato Ramadan na andi kapakasulyo Ramadan. Na ilayang ka ang kutwa-tawa pika to. Kabawid siya saging kapag wit niya mo sa masjid. Mawid siya berid na tingin na bagan ko niya kibubuga. Miya nininde na tingin na po na wadiwagol. Ang kaino, nakagipik ito. Kaya suldan yan na ulan-ulan ababarakatan, na pimbarakat yan. Na miya de sukadigit yan, na mimbuli ha. No. Mimbuli maginawa. Okay. Mga pointa buhay yaw, wag yung pag-usay na karoon. Kaya kaysa na Nabi sallallahu alaihi wasallam na di pa dito ng mga sahabat. Pemutabas kanya na di maat. Kaya ayam mana sunat ko di pangutabas na may papuro. Lagi dia ngayon ng mga Arabo, may papuro-puro sa pemutabas. Na sunat bina pemutabas. Na so pemutabas niya na may papuro na tutuwakan. Sunjuk niya tuwa ko labi, tumiwak. Kaya pakatuwak sa giuta sa pakatatuwak na guminirawa. Amin. Napumakin yung mga sahabat. Natumiwak man sa ikadua. Naguminirawa man sa nabiya. Amin. Natumiwak man sa ikatalo. Naguminirawa man na amin. Yakapiro ito maka-amin. Yakatalo. Kaya ko mga pasad mangutba na inisi unuto. Ya Rasulullah namiyay yami asunga sa mimbar na tumiwak ka na guminero ka. Amin. Na tumiwak ka sa ikadu guminero ka. Amin taman sa ikatado namiyami nga. Ando na to ya Rasulullah. Tigin na. Sunat tigin so kaya tuwa ka namiya katindig sa Jibril. Agumineraw aragibaan pun. Ayam ranaw to, dahil yung tanong ranaw. Ded na ukurutaw. Ded na untong utaw. Amiyan magiyan sungaran ka kay Muhammad. Nadakan niya sa lawati. Guminiro ako mabuti na amin. Ang gayon, naupama kay Barat, namanod ka sa Rasulullah. So Rasulullah, nagumiraw ka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Salawatan ka sa Nabi. So Rasulullah nagumiro ka sallallahu alaihi wasallam. Na upama ka manod ka sa Nabi nagumiro ka sallallahu alaihi wasallam na automatic kami ka sapulo ka karila wallahu ta'ala. Iwo kay ginawa sallallahu alaihi wasallam. Jada pisting ini wato tanya pamana ini to ko manay makanurun. Na ako man natiging lakad. Ikadua. Tigip manu Jibril aragibaan kay Muhammad nadid na ukurutaw arya utian si ina yan na siya maiyan nadun yang kiran matoon sa pinto ano surga
naguminira ko manatingin na amin. Lami akadot majaikatan no. Napitir ako manu Jibril. Ragibaan. Hey Muhammad. Den na ukurutaw. Amin nirampay ko Ramadan na de matutong sud ko lang wano kadustaan yan. Na, iman to, nagyenan iblis ka santano sa mababa. Seko mga pila ka minuto simgay niyo rin. Ha? Ah. O tama sa alas 12 na puka nun sa oxygen. Oh, ay. Yan na yakap yung ko loks na dudun tanwa din. Yan na yakap yung ko loks na usaran tanu doon sa mga dudul mo. Usaran na kandun sa madalong. Yan nga ya kapkelo ya geng ya kapipi ko loks nanto na ipugusaran. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iya. Tuna sumpatian. Wa bil walidaini ihsana. Lagu bini raut mana? Atau ini wa wasaina al insanu biwalidaini ihsana imma atau lagi utake pa wa wasaina al insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wagnan ala wagn. Kata walidayo. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Yung utang uman maalui sa Quran wa bil walidain. Mana tanu de na ya. Isa gid ako buo mga area kana mga ulama o. Tanay man wa bil walidain. Kataw ni sa walidain ano kinwa sa walad. Ano kinwa sa walad? Si kuwilada. So wilada na mimbuat na walad. Oh. Sama to na inusar sang kutwa kitab na walad walidain. Ore kayo di. Inusar na wilada oh. Tanu dini waya ka bangor kano si sing peruman iki last din ya. Oh. Na inusar na wilada walidain. Ino to pagusara awaqada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini. Ino ako wilada. Anta bisiguan. Anta bisi mimbo watako tao. Si ama yan o sinayan? Ha? Tunggu na ka na mas berjiwa. Ama o ina? Ama? Ih. Sama nuto na ama na anda niyo kikya itu. Wa tao. Na gitu. Gitu dia kan diteron antay mimbo atau na mimbo atau na antay migson. Gitu. Na tao don. O tiga mo masyak kau bayar apa kag bisa sa kabunggutan. Ariyo. Okay. Sama nuto na aya inusar sang kota wabil walidaini nasuina. Aya inusar nasuina o. Awilada walidain. Ino to na inusar na wabil walidaini ihsana. Nago inisugukad na naka aso ina agu ama na kepipian sa sampurna akapipia. Nah, ino to aya pagusara wala na walidain. Kagia aya apinaka number 1 apipian ko ina agu suama na so atau don. So ina amirarami ko ina. Oy. Nakagya mirarami ko ina basta
akapakataya sa lukos na aya a priority na suina. Awal. Basta adna pakanay ka na ka ina aguma na aya priority na kuna na ka na sinaka. Awal. Ayun sa rona wabil walidaini ihsana. So kaya ano ya ko inaguma na aya inusar term na aya inusar na suina. Ang kayo nung nakadiya sa katawma mamiya ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sige na ya Rasulullah ang tabi si pakapay anak na piya anak na. Sige na sinaka. Nasumma man ya Rasulullah. Natingin na tapman. Natingin na sinaka. Ya dua nung. Summa man ya Rasulullah. Antap man. Natingin na sinaka. Nangun ina. Nasumma man ya Rasulullah. Hina abuka. Siyama ka. Nailay nyo mga kasuina na pira. Niya ka pira? Niya ka talo. Na niya ka pira ko ama? Isa. Naaya pa na niyo sa nakatano na isa ka isa na marata pa na tugusaran nung. Ay naman gumiraw siya maanan yan na wataki watako suwata nagot mamang niginen ino naulis ko sa wati kasan na ebu ini dibilar kataw ina na siya maka ayaman na api agigir ka meron na kala ko tugusaran nung siya maka antay pibubayan antay pipian sa inaka tapman sa inaka antay ikapat siya maka ayaman na niyan na makatulong kakapipi iswina na makaisi sa sego auto ama. Nah, ya pira na kulo nari kanino to sari. Imma yablughanna indaka al-kibar aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Tunima ng ayat. Sige na. Aya kapipi nga kinakagusiya maka. Nakapakaya rautan na kasi inakagusiya maka na paday nga silang pakapiyan. Tonoto imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma. Kapakaya mo rautan na ka na sinaka miyatay suwama. Kapakaya mo rautan na ka na siyama miyatay sina. Aw kilahuma udi na nango nakasiran. Rautan. Fala taqul lahuma uff. Na aya apa nang gilain ka na bengka mausar ke inaka agusiyama ka so uff. Atau ni uff. Atau ni uff. Atau ni kay mataw sa uff. Pero na opa. Opa. Ay man andi na ko ni ko ta ka opa. Na di. Na on. Na uay. O ko ito to. Inosarya na kurinti. Mafi ba buka tama da kurinti da kusar ka wasiat tanoya. Alhamdulillah. Aya ini maknai Sufyan al-Thawri sagyang kanana fala taqul lahuma uff na ubaka makatero sama nagi inaka nagu managi maka akatero amakau oke cabang kasiram kewuden nagu makau oke cabang makatero sama kau oke cabang kasiran kangingiriin nagiti uff upama kaswata namambesan yan kinaya nagusyema yan ang kananakangingiri. Namambesan yan kinaya nagusyema yan ang maknanay kumamalan yan siran. Ikayayan siran.
La yajid rihal jannah. Nabi kata Rasulullah adinya di mabung surga. Wah. Allah. Ikuyayat. Okay, recognition day. Oh, tama ka sa graduation. Yaw na sa recognition. Sa kanya na honoron, second honor. Kapag kay pa na first honor. Tina mapita. Arba mapita na do. Ema na niyan na recognition. Ema na niyan na first takuman. Sa kani first honor. Aduh, tunjukin ko ni na doon na muno takoro ikaritang ko kana kan saka kamantay. Dadumi mo. Diyan ay na di karo manina sungina ka piya kaya iya. Nagyan na kore kayo di. Kebinasa tigyan na uba kan sudah dia kumpul muda ko. Oh. Kebinasa no beauty akan. Naman inap, kumubebe na ko mga teacher na may lera na sa kinakan na Allah. Narikiro na ko to. Apiapan inaakan na tarniulo. Napakataya ang ka kasi arungom ya kapon. Oh, ay dapat yun. La ilaha illallah. Fanatakul lagu ma'of. Sakan na anda nga di ni pangdawa na eskwelaan national science. Ano ako di pangdaw? Sakan ni Hid Arabic Departmental na ada estudyante akan sa 4th year. Dini ke desa kuan benda di periti. Amang otak. Ada estudyante akan sa 4th year. Kadia ko yung ano niyan na di ko di mamang daw. Adi mo to blackboard na pumang daw ako. Oh. Depa ka tinanap ka na tinte ka kuminawa sa buboy sa ator. Nakadi kita mi na foto na tinte kaniyan. Lagi siya ko sa ikatalukan doon na. Oh. Luminiwa ko, tiyulong ako na lukos. Tipado na ka. Kaya nababuino ka. Yan na true story ayaw. Ano ka? Kaya na basi di pamangda basi at tigin di kelas watakan. At tigin na tingara, tigin na giya, at tigin na uway. Estudyante akan. Bright. Natigin na ako si Sumyong ka, na imbagaya ka nun. Nabagay na kara ka nun na yan. Oh, nautigin o keparo, nabangkara ka nakataluhi ka, hindi ka dili akan, dinawata ka, tiginaway, watakan. Namiyadi ka kung nadubudari talukan din na, pira ka makatuwa ka. Oh, nanana, kadi ako makapanik ako, nakasuka ko Roma kan. Kaya naanda si ko, di ka nalun yung karan niya, no? Yan nalun yung karan niya, adi si itaw na. Pinabindigan makabali. Oh. Tiga ka na ilaya nga si inaka kauturo sa kuwan. Bitigyan na sir. Dasi iman siya inaamaan. Dasi iman siya inaakan nasa Manila, nasa Maynila. Tigyan man na At tigyan ka na. Inaka kung tigyan na di. Tignan na yan. Mata na kini ka. Iwo kaya ginaw niya na kanabakoy na. Kasoy na ka na sa Manila. At tignan na yan. Tignan ko. Ato nilay niya. Yulungan niya. Namin ito doon. Natingin na inakaw kuhan. Tignan na di. Tignan na kaya pa nila tignan ni umiak ka na sana ko niyan inita din. Natingin na okay. Nauntod ka doon. Biba na ka na. Rayo uro ugan ako ro, dahil dua ka tao to. Babo! Kanaba nga ko wata? Aduh, sige, ninuwanan siya, wata ka na nan. E tingin na wata ka na, pito na ayari-ari. Tingin na pira wata ka, tingin na iya pinaka-ari.
Naubat tigil limba nabugan kara kanung bid na yaw. Tigang security anak kay nga gitera kami bid maan gitera i. Leka no security na liniwana kan. Kaya di begiyo. Nakato ni wagi nga iya mga lokasa ayap tubo nila sa pirang na sopan iwa makapiran din na. Magakot. Buboy ito, buboy. Na kaya kinuha niya na pani uyan na ya. Alagi do inaw la paniwa. Napuga niyan tayo namatay niya ako si panalungan. Oh. Minig mo niya na 75 tirakon. 75. Sige nagibu iinuitakan siya arga ini o sagingakan. Nakagya tige nagyan kaya watakan na dia kan kabayaw berkerasay. Natomo na kan natige na mibigaya kanul kan yang kikan jagita iyan. Ada bekas ges-gede ko din. Oh. Tiga kan na anda kabis makapupuon. Ano kabis bebeli. Natige na sauna anak kapay. Ayat tige na kaya ganata kan natige jawalay. Nadapan pangbangi sa subuh. Lumiyadag ako. Nakinirampai akan sih daging kaya maranti alungan. Nah ini yang di sini lah sian. Nasa Sparta na namanya lalabunja panuang. Allahu Akbar. Natiya na iman to natangasi agi ganana imugingon. Oy. Nado kakatamu pada kanana na puma makinig sekalian. Ayon saksi. Oh. Na belingadin natangasi agi nanay mugingon. Nato na palalag tigil na lumiyalag ako masakya sungakan siya. Natina belingan, natina palalag ako matindi pagdara. Ini para ako sa pidigaw. Agi ako may para ako sa pidigaw. Natiga kan na pira rin susukaisan. Inamin beling. Inabubuhay na kan beling. Inagiya, kaya watan. Sigo pidigaw mo. Tigil ka na, stop, tiro na ka. Tinaw ba ka magay sa 205 na? Anatigin na pa ina, pakada nga, inibigay ka. Nabubuo. Nanapagda ko nga pagwitangan niyang walay nga o. Nakagi din ko kuhan. Pelarga din. Natiga na pa nga din. Nakinuha ko sa pitakakan. Na ino po makinig mititapi akan nanan. Kaya guma akan nunay. Ha? Nagwa kan nakata suwaya maanan niyan na pitakakan na derwar-waro na sanggibukan. Benda miyan lopit-lopit ka diyo pag-ujaran. Alright. Natiga na kena kay misa gita ka. Dikira baka pekepe. Nganin jano. Nanana itigin na kian na ini. Kenapa ini tigin orang partai? Tina kena. Kena tiga kemana ini? Nanana pun kena sa gita ka. Oh. Natigin na way. Napiakan na rin ang jupidikam na. Kiyawatan ng jupidikam na so didingilan ako niyang bendo tumiya ko na. Panamiyahar tarak na. Oh. Nakali ako makapanig ako sa puro. Naglatad na mata ko sa wata ito. Oh. Nasulango-lango ano estudyante akan na yamaanan niyan. Napurtir na kaniyang doon makagraduate. Kapag yamaanan niyan na first grading, second grading, third grading, fourth grading. Pinirma ko sa opisina principal na pala palerang niyapin. Then laba ko nubiya ka na po. Giuro gumiura o karakan. Sir, inuaya. Marata kay kapilukulukas. Ha? Berada na tuhan ka sa dunia arwar kuluks ka. Api akata no yang maanan yan na Rasulullah. Aridallahu fi ridal walidain wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Sabi sa kap kebebaya-baya kay inakaw siya maka. Nagyuto ni kap kebebaya kau Allah. Nasadin. Sa ayaw maanan yan. Nakapkera ng iter kau luks ka nagyuto ni kamu mur kay kau Allah udala. Oh. Eman to nakagaya siwa kanan. Nadin na wi aba ka makakuan. Ayah buah ka pagka-graduate ka na to transfer ka. Gitu oh. Sabab sa ilan yung mga bubay kulay. Ayah ordir wallah natigina waqfid lahuma janah
Kata ni jenah papa. Waghfir lahuma janahal dhulli minar rahmati wa qur birhamhuma kama rabbayani saghira. Nah, mana niyan na ayaurdir wallah na waghfir lahum janah. So kung suina ka guswa maka na sayang ka kung sa lagi dumanok. Sayang ka kung sa lagi dugupuan na manok. Aandadan ikian do manok sa giyang kutuwa ka kiya gida mo manok kumaran ti anungan. Namiyak pentek sa mga watayan na tunay gidi niya kira. Lukupan yang ciran sa apia mia lutua anungan na asar ka mapaprotek ta sa watayan. Sayang ka kung sayang maanan niya na lagi dugupuan na manok. Agiyang kutuwa ayam maanan niya na gupuan na manok. Na andi karadaran niya sa pulayo agiyang kutuwa ayam maanan niya na tunaso pangangad manok. Darayo na matantak yang siran. Namitapo kayang siran, apian ino namian. Ito mo pa di sudarayo, na ayan yan makan si inairan asara di kapalian suwata yan. Yudir diru Allah. Waqfid laguma janah ad-dulli minar rahmati wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Na makasaya kung sa lagi dugupuan na papanok, lagi dugupuan na manok. Agian ko tagupuan na manok na apian ni kapkaurian. Apian ni kapkaurian. Na umakakukay sa sati manakamais. Na dinian karawan sumupek. Na dinian karawan kuman. Kaitun takyan din ito kung mga watayan. Ay dapat yun. Nagito ko ni Suwan tanong. Ato ni panduan. Ato ni panduan wallah kung mga wata. At suaniran apantag ko mga ina agus mga ama. Natigyan na waqul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Okay, kaano lamar? Waqul antay sumiyugu. Na anjar kan antay sumiyugu. Antay matoro. Yung ta waqul antay sumiyugu. Ha? Kapag ganito ka inila. Okay, so kung Allah. Antay siyugu Allah. So Muhammad. Waqul. Teruang ka hey Muhammad. Rabbirhamhuma. Piyan doon yan sunabi. Piyan doon yan sunabi. Anto ni katawitan ko Rasulullah. So ina yan na Amina, agusto ama yan Abdullah, bumangataw ko surga. Nantay pa kan sa kano. Kenapa? Kay Dominic sa nakaw na kanaba. Oh. Ato na ikatawin niyo ko ina o Rasulullah, gua ama o Rasulullah, mangataw sa surga. So nabi na inimbawatan na lakong siran jahil. Da agama palay simba sa berhala. Lain numa ka dito paro. Na inordiran wallahu taala Rasulullah. Teruang kami Muhammad, Rabbirhamhuma. Ya Allah, kadang ko nakalimuon na kasi ina. Nakalimuon na kasi ama. Kama rabbayani sagira. Sa lagi dukia uyagiran rakani na kumaito ako. Sama nuto na bil kinaya nawayatan nuto pagusara abasa na ayam itu turu ang kutwa maana ang kutwa wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira na aya buntan nagu aya tuladan akapakapeti ang kakinakan nagu siya maka na aya tuladan yan na sanja kaya pakatiya irar kay na kumaito ka yuti tuladan yan nayawara naging ngayon na oh ya kapia kaya maro anak ko na tapos kayo oh
Na so ina na apia di dunia ka pamasasabda na asar ka makakuasa pamper suata iyan. Na koreko di. Oh. So ina na apia aya manong yan na miya kapira makisi. Aya bugano makakapuma na iyaon. Na ipakapipiad luto aginaw ina apia YouTube manong yan. Asar kapkailay niya na suata iyan na adnap kisambiyan. Allah. Suama na malay kaya suama. Uy na sundukin imbutan ni ranjawata iranutol na minitagil yan sa ginawa niya na kiandugang yan sa niyong. Minitagil yan sa ginawa niya na kiandugang yan sa itagun. Minitagil yan sa ginawa niya na kaya pakapamasayro niyan. Api ada yang mana niya na ada mga pag-iskwila kanurid nuray. Layak raw layak tub. Nagitungan niya na mayor na biya kapangapal na biya kasuan. Api ayam ada niya na diuga pakai na ini tegelun ama ginawa niyan. Kabaan na kesukati na para kuwata. Kenapa para giyaruman niyan? Biara say manari mga pagari kulay sumangama. Na biara say sumangina. Bata bila ba sumangina tano? Katay maganda kung makapasan. At nasa katawa mama. Ito na, ada kanong mula? At nasa katawa mama. Bumakilig sa taalim. Siya sa ida Iraq. Dia Iraq na gina ni andang betul sa ida Syam. Oh. Na, may naging sa taalim. Apal yugat nagwajib o mga wata akapiypiiran kung balaluksiran na wajib o mga wata aaya pagunaan nilang piypian na so ang taon nun Rina, okay Rina, niyan sa walay tatantangan yan sinayan sinay na iya ko bispa ka surga Udi ngarila eh. Tinaway. Natingin na ina. Api at tulab si soala ka na di umupakabalas kamargino. Tinaway. Natingin na iman to ina nang balas ang uskan na sudin nga manggulola. Dahil kara ka na manggulola na panggulola na kara ka. Para ibaratiyan na makaumatain na sa ano nga na mauri. Naya mana niyan. Nasiubra ang kupadyogera sa inga. Rakan. Oh. Natingin na wata ko na yan to noon. Natingin na pakapinay gading huskay na. Pagkanay ka na kansiga. Sisira na yan makapupun sa Iraq. Pagkanay ka na kansiga. Na dia tingin na okay takapagkanay ka kurkan na dia kansiga pagkadaan sa kuda. Na dia kansiga pagkadaan sa unta. Kapag itungkos ka sa Makkah al-Mukarramah. Na ayam beruy na kan aun tuda ka na diyang kaya tangwakan. Oh. Sa dita pagda, aipun sang kaya Iraq, nataman siya Makkah na ipilalaga kan siya. Maru ginuto. Tiginawata ko na eh. Upama nagkugugul nga mga diya, sapot nang pinapid dia kegege nang gege anak na asar buka kabelasan na kanila na aya promise sa karagat tingin ni nakulay napakanay ka na kanjaka na iplana na kanjaka na tama sa dita maka umasama ka na dia sa pagada pungulo pa ha Allah pinakegege na Inaway, mapita na dadakotad. Kaya na kaya pita na gunian na kaya rura na siya sinaiyan. Na inilalagyan mga babay ko. Na ayat na initugo palada inya na palen rugu. Kaya pwede po niya na mga disyerto ba na siminto ada. Na ayat na mimbar ya ating palada inya na rugu.
Na aya kiat ya kapla kaunian na iplalag yung jinayan. Naso kini rampay niyan sa miyak ka na mapulugawi. Akapla lagi yan. Lagi ito mga mirampay sa maka. Ya kadulang na taruto. La ilaha illallah. Dati kinaina na iman to nasisita sa maka. Na iman to na ipangulalan ta sa manasikul hajj. Na inuit yan si Samina, iniyaw tiyan Samina. Antari na baka pinagadi, sumiya makanayar ka no. Ya kayaw-yaw, ayun. Na inilalagay man Samina. Lagi ako nilalagay Samina sa inaiyan. Na kumati, makadikil sila Samina, na inuit yan si sa Arafah. Lagi ako mawit yan sa Arafah. Lagi ako kasinuhin sa Asar, na sumin sila sa Muzdalifah. Nakagi ako makaiga sila sa Muzdalifah na tiyang huiya masagir ka iya tango iyan na inuit yan man Samina na inilalagyan si sa Jamarat na tiya karuntar yan. Lagi ako makaruntar na miya pa sa Chungaj. Oh. Ay mana niya tawaful wida. Na sumin sa haram na mitawaful wida silang kinairan. Ay ako mapasad sumiyong siko nagi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Tibu Nabi alaikum assalam. Ya Rasulullah, ana min ahli Iraq. Siya ko makapupunta sa Iraq. Pinatay paligat, tigin na si ina. Inituro yan si ina yan. Pinatuloy problema. Tina ya Rasulullah, napakisibuya. Tigin si ina na kaya tukawan na kan al-jannatu tahta aqdamil ummahat. So kasurga no mga wata na si matatago kung kabubuhay na pala umangay na. O di kami rilay umangay na, di kami pa surga. Tigil na biyuway. Natingin na iman to, nabila sa na kaniya Rasulullah sina. Tingin na to na okay. Natingin na siya ko punjera. Napiyakan na ikakan sina. Nasiya kang piyakon to jagyan kaya tanguakan. Namiyakan na mapulugaw ya kinilalag na kanon. Na ayad na mimbalo ya ating wa ayakan na rugu. Na aya petugas sa tangina ko na rugu. Na aya petugas sa ngirunga ka na rugu. Awa. Iman to ya Rasulullah na niyadugo ko ini kalimwa ko Allah. Na ini peniga dia kan. Piyakap manasika kan. Mana niyan na miyaka Mina, miyaka Arafah, miyaka Muzdalifah, miyaka Jamarat, miyaka Wida ko. Iman to tigil ya Rasulullah miyaka kumplito kan. Aya question na karga. Eno miyaka belas ako, miyaka impas kami din. Miyaka belas ako kina. Miyaka na mapulugawi ya kinilalag guru ya Rasulullah. Asolang wanurugu siya lawasakan at tumiyuga. Tigun Nabi ginani question na katigin na uway. Dati nagyang ka na natigun Nabi. Kaya belas nga kinakay ninay ka. Na lumiyan na kesa miyaka ng pulugawi inayan nini tuga lawas ka na rugu. Na miya pasan alhamdulillah. Kami ka belas ka kinaka ugid. Na aya minibalas ka kinaka. Na walaw wahidatin bimiatin. Na suwatigin sumagatos. Akabnar kay inaka. Na susate manon na dang kapan makumplito. Allah. Allah. Ano nga di ka pakabalas ka no? Ako na iwi. Oy. Matarik. Matarik kay kayfa yatimmu ada'ul hukukul walidain wa kayf atuloy kitin mga din la ilaha illallah din na ukit na gibuki akia liawaw umay tumala augatung ina sa kia pamasigian sa kipmbota niya ka amini pigu ina ka suatingian na milumini suatay na aya adumiya gini binarugu naso ina ka na malana ni kaya ka di piliw na kumungian di pupigo ba na tauron na baka ka nalipati inimbota ka niya na miya diyem pa si kung mga panday alawas yan miya diyem pa kung mga nurse alawas yan miya diyem pa alawas yan kung mga doktor akadaman yan mga tukal yung mga lulutian ayaw bu kaya diyem pa alawas sa ina ka napunan ro ka anda ka tun mga pamasahin belas ko la ilaha illallah so mga inatanong nada sa kitiran okay na sunyo kinimbo at anyar ka na gumidiyon siya lang ilaw
Umidam sa likod, iraw man na yan. Ngayon ito, ito na, bakor ka nung ka sa ino to, ang tunis siya buputo. Ha? Suwata, na igira apliyo, apun ko tiyanwina, na itulod ng mga malaikat. Ituludiran, na pira pulo iugat amia putol apun sa kiyo kita ka. Ito nga ako ba? No, kito nga pira ka na ugat amia putol. Ayaw ugat to mga inatano nandun lagi do tanor. May angaro na padanan. Unja kiyo kita ka. Na ana miya putol na ugat connected sa diyan kay ulo na dikedaan sa langilaw si inaka. Kunan ba ka? Ada na kaya desa nga nakaugat connected sa rarbo. Na igira amia kawid ka sama penendap sekitar rumka. Kayaknya amia potol lagi yung kutau geta koneksyon saya. Dita no katawan, na ino pitero o mga ulama, aso mga ina na igira pemrawat asiran, na so sabala ira na midedepo ira ko liyaw ako baliran, may tubo sipiatan ira ng petay duwina. Allah, ay dapat yun. So gina ni Shabab, agi mababasutay matano na aya nakatano na, so aki sumangalok sa tanong napakatian tanong siran. Insyaallah, pipian tanong siran. I know. Pipian tanong siran. Aya ko na wajib kuwata. Tanong diniro na yaw. Ataya sa mga kabnar o mga lokasi kuwata. Tanong diniro na yaw. May ako nakiripatan niyo. Pagampaganaya kabnar. Yang pero na ka naupo na kayo ni masok pakawata. Awida ka na ka na ginawa nga. At taamu inihtaj. Pagam niya sikat na kayo inaaka gusya maka. Nasiko kaya pakalaka. Na upama ka si inaaka na gusya maka. Na adna biya kinang lanira na kubay aniran kuman. Amiyan nagka. Nagukagaganga. Na dingka kiran pamasaan. Na mapukumi ito sa anuan na mawin. Mapurti niyo. Ibaratnya, bada buru sa mga ina. Sa mga ina na mga lay kaya. Sa mga ama na malay kaya. Beriguan niya sa mga lukistano na dairik. Aw pa, ungiraw silang wataira na. Ay, wasi man mamintanda. Mga wataira na ya. Yisero mga luks. Iman. Sanari, baka nungulingin man to. Di ba gisor ko okay to mga dong baka numelihan rin man to. Tinawaya kay ama kakuan dito ko mga wata. Na uba ani ka gisi kasi. Ina mga mapita. Nawid na ka sa sirngo. Giti sa ko mga dong sendiri ka. Auto na ko nga sa kuano. Natingin away. Away. Iman to na sa mga lukas tano na mga lay kaya. Gila na nagkurawan tiro. Banaburo ni gira ayaw atayra na ba ina may pangaroma na may kapangaromo na nangaranian na ikaya ya ina yan. Oy. Nahayat pa man ang keso ina. Nahayat pa man ang keso ama na mapakaw kitiran sa ilat. Watakulay. Inakuha tigil ko manguga ama nga ito kano. Nasagi mo to tigil na oras na nagalubog kaya maiyong. Okay na pituman tamanan na tigil man ay gira ko siya mayo. Napia din na miya sukat yan. Nasarap kisukat ako niya sa aruan. Tapi kuya boy ako tigil man ay. Katitu kan tigil wata ko lay na kumaruni kanu. Aku buya boy anak na sedih na aruan. Gitu na indiri ko to aruan yan di terua. To na imamaw to. Wata ko lay. Bukong kamu mapakas de sa aruan. Nakagaya problema ko mga wata, nagumiraw siya maiyan na, ay inaiyan na, dili kanya nubod. Ay, wata kulay, sisikan nubod suway, wata kulay mapakasada ko nga sa bungka ungo, api may takabu wata kulay. Tina ina na ino kain siya na bako sigiran pa'y peruman na bako skormi ko, wow. Napalapalayan no tumbya, palapalayan no tukuan. Ito na ba ini, promise. Paling promise, uwi ina, na, kagini mo masakit sila si ina yan ka oksigenan, nadidextrosan,
Nakapa ginawa niya na lagi dia. Ay, namikula. Oh, mga wata. Peluluban ako ni kata ko pera ka. Peluluban ako ni sa bunggong. Kabul makakadyain na. Betul, no? Ina ko pamulang sudo ko kabeberumber yan. Ako pakai gerengatan yan sa mga tola na bungkaong. Na makikinanglan na yan. Nakabulong tutuga yugi na yan. Nakagini ang gagamitan na oxygen. At pagkito na malilipat isukat na nakao. Aha, naipagit na uno to. La ilaha illallah. Dati ano mga takuan yung sinasa bungaw. Ito ka bungaw. Oy, nga, nagitaro to. Ayaw mana niya nariban to. Kagi si inaka, na di niya kagaga na ayaw nga di ka pa maayang kapluluba. Okay, second mistake. Arian, hindi mo masura sa kantay man. Adun apa parang ngayon tano ang mga wata amiyak kapia-pia pero ribat guru samaran tayo nga ino kang giro miyak kapia-pia na ribat ako ha? Ribat to adun ba na miyak kapia-pia ribat ako rin kaya adun nari guru akan adun adun na miyak kapia-pia ribat mga bayo de ay barat yan na alungan saya ada tetap saya nah ini pamatugung menjuat tapi naribet pero mafia di mafia kada tadu gue masuk ke alungan dia bukan ribet ya nama mafia bidin oh nah kayak benarangan udah kepakai sokan bengka ada mana ribet akan mengalak kelid pero mafia oh ino tayo mana niya na ribet abang ngala kakalid na mafia na benar ka ribet na mafia ang gaino kaya sa pangan yan orat ka di mo ka kakalid yun na lagi dayo pa ma aden aniya kapi agil bakatano pero mistake ribet tiga tunaw to kaya kami mistake yan no igiram yata isuin na pangangarkan din mga wata yan na doon amin ay nawang kami nga din na doon di kami pagkatalwa ina ada mi ay namiskan tunay nami na pangangarkan niran din nake alright intiro na para siya na pangingilakan niran miya kapia-pia to kay nairan pero sa sira kanon na mistake ra kanon to tingin mo mistake ka upama kapag ni pag-check sa mga text paper na mistake ra kanuto ino ka mistake ka guru tingin na miya ka pero mistake ha ay kaya mistake yan na di nyo di pa magagawin na yung di nyo di pangangarkan na iya kami mistake yan na iya kaya pangangarkin nyo na miya tay na inakuyag-uyag na di nyo pagarkan di ba korek? Korek na mga bayo di? Ha? Ino nga di pagar kay sinakaw uyag-uyag kepilian. Aduh miyang buhay kawata kulay. Ha? Miya kuha ka mapi na pangangarki nga di na ka na miyang buhay ka na kawata kulay. Napakapi-api aginoloks. Di niya ni matiru. Aya akia pangangarki nga na tumatagas. Wala ka kung jamano ka nakisa ko binakaw na tumataga siya ka mapya hindi na nakakumano ka nung sida ay itong binakaw mo na diba ka nakawid na oy kaya kaya isa kong jumatay mano ka di na lagi dumano siya number 1 nakapangakarki nga kay naka number 1 okay na yan mo kaya mistake yan na inakuyag-uyag na di ka pagarkan okay na sa mga tita nga na di ka di pangarkan ano tita long time no see na kayo darating okay tita no sige pa kung maniyo tita miyang buhay ka tita na pangangarkan yan na sige doon yan sini sige doon manina na mga bisita ko Allahu Akbar Allah wala pila dia kena dite dulu di la ilaha illallah
Miyatay so ama na pala sira nung di kebelag apalay gumaga ka sa abi ame ama ame ginata sa mingad nama ada kami din tutu sa ama ame yan lagi dika na pangangar kaniran lagi pangangar kanya okay to number 1 to okay na panak ya mistake yan na kuya wing na di ketok sa lubong lagi arke owa kata dia gaya kakani nah upama ka sa mga watay na palayon makakara kepilihan udi kapiat niya ginoon niya abay di lang kaya may nah upama ka pangar kaya sa lukos ka matay ina ko kira lagi tangan ya na beli at sumbi bukan yan ay niya kaya pangar kaya na di ko makapitiro Allahu Akbar. So ayaw mana niyan nadayon sa pakailay ka sa ila ka na usyama ka na pakatiyat tayo ang kasiran kaadna time na pagawa ang kairan. Alright. Ana time ng ganatang kairan. Al-khidmatu inihtaj. Abnar ka o mga lukas ka so kasirbisi nga giran. Merlagi dupit teruerar kasada kapsir bisiwan kasiran. Inahtaju ilal kiswa kasahu in qadara alay. Abnar ulukas. Au kailanganiran sunditar na kegegengan ami pemasang kasiran. Kau di kasiran on pamasaan na sirar kasikata sa alungan amawin. Awal. Wa takallumu ma'ahu billini dunal gilda. Igira ipilitiran kasi nakagusya maka nagyang kutam ya makaw malu malakat pero apa nang dilem kau bang kami puro alag muka. Ha? Lagu masa khalfahu nakabnar olokas kuwata igira pula lakaw siran na dikepakai uba muna suwata apa ya isa buka step na uba ka una ami baga sa isa ka step so yung ano niyan na loks ka kaya ka pero mga ulama na upla lakaw kanu agusya maka agusina ka na mauna ka sa isa ka step na miyaw na ka sa isa ka step si ikunaraka ay napatot na mauna din na kagusya maka La ilaha illallah. Ada apa tuh? Yan ni sabab aya question na kaniman to kaka inshallah na mga 20 minutes o 15 minutes siya may apa sa dako. Iman to na aya question na kan. Na inot to mga dayaan na mga wata aribildi. Ata ni ribildi. At iribil dinapsupa ka. Adna mga wata as sopakiro sa ama na sopakiro sa ina. Bimada ino to. Pamagin ganyo eh. Aya akap kebeli wata amalambing sa luksyan na kisabab kuluks. At ipakatatanan na fa'abawahu yuhawidanihi wa yunassaranihi wa yumajjisanihi. Tumatana, igira suwata ka nakabaya kang beli malambing, nagkisa beperkanan. Tiga paano? Oh. Nasebagian tanah lagi mo ta paano? Oh. Paano? Ano ba nakakabali wata malambing? Nasawata, nasoposo yan, na clear apalya white. So mata na dire ko puso yan. Tanggap kilay niya kuluksiyan, nagito ni dire kap kisuraton. O kabaya ka beli suwata ka malambing, na kailangan na pakilay nakakuwata kami kalambi-lambing ka kinaka, kami kalambi-lambing ka kiyamaka. Nasulangan niya. O aya pedang giray ni wa kerumai na ubok kanu di makabola at giling kanu mga watai. Ngayon to suwang kanu ilan makanasiran. Api kanu di pewala di gunung. Tapos tak ngano na pagubay kanu dilil pa kasi pata sa mga watai ba kanu di pewala.
Na mana niyan na iya so nga ama natika panimo ka ko sede malam ako natango sa lidod natin. Nangotab suwa ko niyo kada man si uminio pakatatete anak na dito naglatad na mata niya ka. Nga ka uminian nga kan may mga wata o naminga nga mabusukuan. Ina kakagi gi uta pada lang gida nira no be may marata kay na kirano mga wata. Mingga nga. Mana niya natagi ni ba kadi tatagu niya bis mamuju sa di dalam saluya. Bisiraro bis mau dimbera kata. Natingin na tigo mga wata ino ka nano mi. Dia tigi nga nano yaon. Umamupanin mo ko sa din na kaya naguyan na sulang ulo suwag. At ini dalam yan o. Pataya, mga tayo nila pakatatay-tadak dia biniyo. Nga ka, umiyano lagi taulun jadi dalam na. Ya baka betul nga, atis na miyakang ba na ko berilay ako nga. Mana niya na apya di ka no dimbuno na di mailay yung mga wata. Kore kayo di? Ay pagilay niyo kira na so sweet ka no. Pagilay niyo kira na lalayo ka no nakahawak kamay. Pagilay niyo kira. Kangay no nakaginupli kita ka no iran. Ay mga niyan na maintain na ka sa mama, na maintain na ka punggagasa sa mga karumangan, napili yung mga wata, napili nga ngarking nga si karumangan na ina iwaya, mother iwaya, no ka no mga tataid. Sumiwa ka no ron. Nama ka na mga wataw to napalak palin malambing sa karuman yan. Para ti ako niyo siya. O kung manayaswan niyo na di ka doon di malabod sa beso. Tinaw pa man ako na ipenayan siya na kung yang waso durane sa beso na unian on lebodin. Namiju karate mamusulok nami agiroro. Dia masugat. Tingin na ibig tapiyo bisa. Ano ba di sumadala di si? Ini mas. Tapi gila ino mga wata. Ini so mga wata na iya bisa mapiya kabangon sa walay naka kapagwila. Namiya ka nasiran mo. Namiya pa mga rumasiran na. Datang ada padiran. Kaya kaya pa bawa wuyu gawida digi. Wayu nasarani wayu majisani. Tidak ni maulaulan yan. Nah, sabagsan na iira aswata na malambingon so ina agwama iira saka ina agwama na malambing ka sa wata ka barat na miya kapia-pia kaya ado sa wata ka na aya resulta niyan na di ka kerawan sumupak wata ka na ikadua resulta niyan na papara-para ti ang mga wata ka iira suwita ka sa wata ka. Mga sila po pagkakana na mga wata kulay. Ano nga nanan? Kasi ka ano? Kate lupimba lang wasawaw. Naya kita sa wataw to. Aposo yan. Natingin na pumili kami kung mapiadat siya na. Pumili na kami kung mapiadat siya ma. Nananaba ka sila bupugawan na kaya ka na kasiran. Nakeno nga ino ka di pangangar kayo may. Ina dia ka simpre. Kebubi na ka jaga. Napag ino ka na kanasiyo. Na ayap keso aja utawata napkin lab kinaian kilab kiya maian na ani ka pa kanawata na makaisay sa makatiro si inayan na makaisay sa makatiro siya maian na pula tiyan nila kang gin kiyaw na anjira nulos. Hirap man na suwama o di na ina na banya mo paka na sa mga wata yan nakarong yung kurwasa natin na Ahmed balikan wa mimba betuatian yo kapal maka pembebetu na pisba niyo niya mangito rayan ay gue mga posediran na ano ayap kesowat ada ke discourage tidak kakanta pernah dia entah mimba betuatian niya ke discourage kuat saya mau biasa yan na baru gua nak Ahmad di mana ni? Sang bega. Ini budu sang bega. Dia. Tadi nyo katawan na suwata na upama ka sumatwa na kepadian na mas kepadian suwata ka man magi puso.
Mari goreng ya udah. Pakai. Kata, lagi ya, kata, Ahmad. Ahmad. Oh, di nak kau kena berbeda Ahmad, aksi. Oh, orang makasih lah. Ini ibarat ya. So gina ni sabab, aigira malam bingta sa watata na sanja pedita di pero na perhatian watata. Eno swata ka na rebuildi, kaya ini kung jawata na di mapia katataman yer ka inaguma. Nah, atau na dia ditero na pulimpo sano. Beno pama apina ka pia gunaan na masakit. Apang ni o ama wata apiara tiayan yan. Ada niyan supaka sabab kumay indam kuwa mayan. Labe adem penalawan. Akia girau o Ibrahim ko Ismaila sumbel ingo caka. Nah benaw na niyan. Tahu dah. Sumbeli. Awak. Ya bunayya inni ara fil manami anni albahuk fanzur madza tara wa taqulai ini sugura kanukadna na kanaming gulalan ko tagina panakan asum beli inakan seka pandur mada tara pamimikirang ka o antuna isbekarakan so na besumiu pa ano man nga supagian ibabu taluyo Nabiullah Ibrahim na ya bunay kay ikaritang ko kay watakulay ano man na yung ikasupakan yar kay maingoy la berkalok siyan oh. Inni ara fil manam anni azba'uka fanzur madza tara ini sugura kanukad na nakan asum beli inakan sekanto na mapipikir ka sumipa ko da dia lagi jemayan ya abad ya abad if'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Dari kira kemana ni anu ya Allah hei amakulai sumberi akong kaden ya kung kaawidakan kainu yaga kung kaamaunutan na inu yaga kung kaama sabar na inu yaga kung kaama tigar. Allahu Akbar. Pengingat kung wata kau bening kegege makano-kano pamami kusa kanoa kami kano-kano ada seujun na pokok mamambu tiga Muhammad ini sugura kanu Allah sumber inakan seka anto na mapipikir ka wah ibu tanda tinggi Muhammad dengan pitigi ikan mo ganun ito tagin na po kata na kanto ni sumber kay Muhammad ama panagupaka kadi kay ni kanununawahan ino marata nga distirwa da ka kompleto isa turunga di tara na makasisilay ka o lagi ito ibarat yan na ino to tirimaan naguperat yaya waya maanan yan na Ismail so Ibrahim na kaya initari maon waya maanan yan na Ismail na kaya giyong kutuwa niya kapyapi kang babawata so waya maanan yan na Ibrahim na sumambu so Ismail na niya kapyapi mabuy kapluklukis abaya iwa so mga watayo na palembelo yung mapia way ano ko na away nananguna pamanaw kabaya iyo nabaniw kalilipat ya aya akapupakapiyaw wata na igira dudunjua gema kaperatia pamana pekaparatia ka aswata na pekapiya dudunjua gema bidokit aya kapekapiyaw wata ka na dudunjua gema na ukabaya kaswata ka namberi wata amapia namberi wata amiada sosaki taulungaon namberi wata makaugu perkasa dunia namberi wata makaugu perkasa anungan amauri na
Ndudi naka mga madrasah suwata iyo. Aniran kapamulungi. Aniran matrining. Kaso madrasah na ipupengendooron so kapi adat sa ina. Naso madrasah na ipengendooron so kapi adat sa ama. Naso madrasah na ipengendooron so kapi adat sa mga pagari. Naso madrasah na ipengendooron so kapangalimbabaan. Naso madrasah na ipengendooron so katiro sa mapia. Naso madrasah na ipengendooron ipipse para ko madrasah so kang gelebak sa marata. Na aya buah solusyon akakebeli mga wata mga pipia na indutiro sila sa mga madrasah tanong. Insyaallah kano. Nah, so mamuso madrasah na aya amapia madrasah nama diwanag. Di mapia so madrasah ama dibutang. Kaigira so madrasah nama dibutang na deke kaugul. Na igira so madrasah nama diwanag nama daganap ke kaugul. Tetara ibaratnya igira gagawin na andi kini nga sa gindel ako wata. Nakagido do maliwanag na ilang wata ini ka gibulukan jiran tamada motor na gibulukan din. Oy, tama dapat panog gibulukan ngay no maliwanag. Agina ni barato madrasah. Igira so madrasah na maliwanag na aya maananian na so ulang ketag unawata na pala pagkaliwanag utakian. Anto ni gidi ditiro na maliwanag. Na aya ka pagkaliwanag madrasah na kataguan sa panaguntaman sa mga guru. Tama sa mga guru na pala lumalaping. Mga ustad na palaya di turatun. Mga ustad na sa mangdo na sa di mangdo. Na napipikiran yun alang unawatera na palaya tuwi-tuwiin. Palaya tuwi-tuwiin. Okay na. O sa kanip ay maana pag-isin niyo. Ato na okay. Ato na okay. Akapakapasang mga watabi ang kanabumuli at tuwi-tuwiin. Naaya mo kitiyan na upama kaaya mga ustadiran na mga papasan. La mga ustadiran na mga kakasag. Na nudan tanong sa mga ustad. Saka no mga ustad. Ano man ay kapakasagyo? Tina ano man ay kapakasagyo niya. Piyami may kapinada. Mga belakabur dami na mga lebu. Aya kasuga ya abay na katiluulan. Pakabayar namin penjawat kami sa exam na ilatak kami uloksian. Upo namin kepiniwan na mamantin na exam. Taman sa ditano pakatiyaan sa mga guru. Sa mga pagarikulay. Beda ko din ako laki niyo amiyakan na bu. Ya titi ko sa Ilocos Norte. Ya katindigan na ka na madrasah. Yang kana na madrasah sa Pantara ditiro niya ini, abay diro niya pang daw sa kampong. Sa kani andeng ako makapatsan. Niya kada na madrasah ino yagagan. Ugay na aya kapkilay ako ku madrasah. Aya kapkilay ako ku igid. Na igira miya ka sigid na miya kada na hapidon. Na miya kada na ulamaon. Na miya kada na mga tigis na mga murid. Na din na sembagut warwar. Saya sembagyan na sa ustad. So madrasah iran, namanya kapia-pia so madrasah. Nah sunguya so madrasah namanya kapia-pia. Kamata tanur pia-pia. Itu tuh mata tanur nada abiran awidakan. Allahu Akbar. Saya inunyo dito pang ya suportakan. Kaibetid na ikuwala ka na ino makasipa ko kano Ramadan iman to. Na full suportan niyo sa madrasah. Kaibetid na ikapo niya kiada ka na ulama. Owan. Kaya ada kena ulama. Enggak ino. Na upama nakati ustad ako. Pamana dia ko pagdawin bebudang betuat ya kan. Api ako sugu-sugu ko niyo. Kata maca berwa ni betadiu. Oi, tama kapi ni betadiu. Nah, mga ustad ito na kailangan niyo tingin na kapi, okay. Ato ni kanay wa termos lagi duberil. O inje. Ayo. Dagilan ni sabah pasakan mga babay kulay. Na dia na diteroon. Amya ka pasada ko sa ayamya pasada ka na Kalicuk Dakwah and Islamic Studies. Namya ka pasada ko sa tarbiyah. Lango na ka nakatawa naging maula-ula.
Na aya bu solusiuna ya. Na mapasang suwata o mapasang suguro. Na mapasang suguro o mapasang sutaw uinibit. Siya buti ya. Gitu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.